Mga informal settlers nga nagpuyo dapit sa may drainage sa outfall sa barangay Bulacau, Dakbayan, Salisa, gigitakda ang papahawao na aron masugda na sa DPW7 ang maong proyekto. Kaya matagan o kasulbaran ang suliran sa baha sa barangay nga nakahatag o kahasol dili lang sa mga mulumipyo apan sa mga motorista usab nga magagian sa maong lugar. Si Chona Camion sa report. Giangko ni Bulacau Barangay Kapitan Banjo Abastillas nga suliran gyud ang baha sa iyang barangay. Apan nakugang siya dihang miabot na sa tagahawak na ang baha. Samtang ang ubang dapit milapas pa sa hawakan dihang mibundak ang kusog gawan sa miaging weekend. Makita gyud ang grabe nga pagsaka sa tubig nga misud na ang baha sa mga establishment sa dapit. Matod sa kapitan nga aduna sila gihimong drainage apan wa kini magsilbi tungod sa kataas sa pagsaka sa baha. Sad to say nga doon na day ka ng kuwan, difference ang atong drainage because ang atong outfall wala man gud to siya makonect. We are adapting the previous drainage. Sa pagkakaroon padayon na ang paglimpyo sa drainage sa mga nakabara niini hangtod na sa baba niini nga maoy gawsanan sa tubig. Diin adunay mga nanimuyo sa dapit. Matod sa kapitan nga iyang hinabion ang informal settlers nga mopahawa sa dapit aron masugda na ang proyekto ug delikado usab kung adunay mga mopuyo sa dapit. Ang ilang sitwasyon, they are on imminent danger. That's why kung among ilaos ang drainage, kinahanglan yun nga makuha ng mga balay diha kay para mapusto ginto atong construction sa atong drainage. Si Mayor-elect Samsam Gulyas nakigtigom na sa taga-DPWH ug sa hingtungdang mga department sa Dakbayan kabahin sa maong suliran. Nanawagan usab siya sa mga mulupyo nga dili magpasagad og labay sa mga basura nga sagad hinungdan sa pagbara sa drainage nga mosangpot sa baha. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.